tik. Mga 2 months na nag-isip. 2 months old. Mga native chicken. Nag-additional ko butanganan sa kuang mga native chicken. Ang buhat ko ilang balay, ilang puyanan. Kuha na, PVC ray haligi. Ang giporma PVC. Aritas to ang kuan, mga 2 weeks old. Mga 2 weeks old. Oh. Ayo. Kaya yung tao di mo tingog. May gaduka. Tik. Nanggaduka. Tuog ka? Uy. Tuog ka? Natuog ka? Uy. Duka man. O ba lang, okay na kaya ko.
ning mga ilang mga inahan o amahan. Gamay pa ni sila. Pero nagdagko rin ilang mga anak. Itlog.